normal gid na nato nga mangandoy ta og kabantog or greatness. Lingay mong tupad ing na unsay pangandoy ni moron. Muta na ba? Why usa nato nga di mangandoy og greatness? Mao man bitaw ang atong longing is happiness. Inherent longing nato happiness, kalipay. Nya kanang kalipay mahitabo ra gid na kon iisa nata sa taas nga tungtunganan kana bang pasidungga nata bang mao gid nay kalipay nga tinud-anay pareha nang mudaog kas boxing na draw Las Pacquiao no na draw pero at least wa siya mapildi ana kan gusto kita nang mudaog og draw lang murag subo gustong mudaog sa eleksyon ana no nya naasa roy bag-ong gi match up sa boxing usa ka mayor og usa ka chief of police kuan kay na kusog kay na sa tong social media ambot og mao baka na ilang paagi aron musikat sila isip mga public servants magmagay mga inana ba gusto ta nga mahimong labing dato kami sang mga pari gusto sad mi musikat bisag musikat na lang sa social media nana nya mahimong monsignor mahimong obispo mahimong cardinal o kaha kung palaron gyud mahimong santo papa kana murag naa gid diha ang dagan ba mausad ang pag-eskwela gustong ang grade 1 gustong mahimong grade 6 ang grade 6 gustong mahimong samay grade 12 nya ang grade 12 gustong mahimong graduate. Yang graduate gustong mahimong license. Yang license gustong mahimong dakog ranggo. Naagi na. Nakaron ang pamaagi sa tao mao gyud ang gitawag og kanabang sayon nga paagi. Dali mo na ang inahan ni Santiago ug ni Juan gidritso niya dool si Jesus maghari man ka kadidtos langit sa ari ng daan ang akong duha ka anak nga molingkod sa imong tuo ug sa imong wala na uso man na inana basta na gani tagas og ranggo doolon dayon na di ba unya unsa may tubag ni Hesus? Unsay tubag ni Hesus? Ingon siya, makainom ba mo sa kupa nga akong imnan? Pasabot, makaantos ba mo sa pag-antos nga akong agian o sa kamatayon nga akong agian? Unsay ilang tubag? Yes, Lord. Kasayon ra na. Pakulata ra di ay, kasayon ana. Pakamatay ra di ay, okay. Okay ra sila. Nilingi ay mong tupad. Ing na, muinom ka sa kupa ni Jesus. Ing na kano. Ing na, muinom ka. Minom ka sa kupa. Pasabot, magpakulata ka. Magpalansan ka sa cross. Okay ra. Basta one moment event. Kana bang og patyon ko sige patya dayon. Kulatahon ko kulataha dayon. Nya human ana premyo dayon. Press boxing ba? Love sukmagay ta 12 rounds. Basta inig human premyo dayon. Usa ra na ka event. Press contest ba basketball? Hala basketball bahalag mga bali. Basta human premyo dayon. Ingon day si Jesus dire bitaw makainom gyud mo aning kupa nga akong imnan nya gibutangan day ng Jesus pero ang pagpalingkod sa akong tuo ug sa akong wa dili na ako mura na sila naminghoy agoy wa day na siguro di ay din alang taan na oy kana bitang mag-antos ka nya ighuman day way siguro
Di itaganahan. Muna, gitagaan gisla ni Hesus sa kamatuoran. Sige, pagantos mo para nako. Sige, Padre Siano, baligyan ng slot, tukod anang mga kumbinto, mga simbahan. Sige, pero ang pagsud og langit, way siguro. Kaapoy ba na, Lord? Sige, kamutanan, pamalit gid mog slot, pamalit, antos, ay na mog kaon, o kausa na las usa ka adlaw kaon, o nya kanang inyong budget sa ubang mga meals, ipalit na nag-slot. Pag antos mo, og palit og slot, aron mahurot ning 70 million, kaning 700,000 ka grace nga slot. Pero, ang pagsud og langit, way siguro. Saban, okay pa mo ana? Kinsay okay, taas ang gamot. Sige, ang di mo taas, impyerno. Sigurista man ta, sigurista. Muna niingon si San Pablo diri sa unang pagbasa, kami sama ramis mga kulon nga hinimo sa lapok. Ang lapok, mga igsoon, wa gid na siya'y ambisyon nga musikat. Lapok god. Butangig lapok inyong salog, unsay una ninyong buhaton? Ha? Uy, kusga oy. Limpyuhan dayon, trapuhan dayon na. Kanaging inyong mga anak, o imo bang kaubas balay nga muadtos gawas niya, magkalapok ang tiil niya, mudritsog-sod sa inyong balay, alami ang patyon, labi nagbago ka ng limpyo, saan lapok-lapok man kadiha? Anak dayon, masuko kita ng lapok, kay nga naman ang lapok, gi-equate na natos hugaw, buling. Munang naay drama sa unas DYHP, Bulawan sa Lapok. Bulawan sa Lapok. Gihawas ko ikaw gikan sa kalapukan o karon milunang kapag balik animal ka. Wa ka igapaos. Giawas ti ka, gilimpyuhan ti ka o gitagaag na kong dungog karon milunang kapag balik niya ng lapok sa sala. Anay drama-drama nila sa una. Hilak-hilak. Sino ako? Kita, mga lapok rata, kay kanang sala, gitawag nag spiritual clay. Maunay espirituhanong lapok ang sala. Kitang tanan, bunga na ta sa sala ni Adan o ni Eva, munang lapok tang tanan. Apan, gihimot ang mga kulon pinaagi sa kamot sa holy potter. The potter ang maghihimo og kulon. Kinsa may potter? Si Jesus. O giunsa man sila pag-build, sila si St. Paul o ang mga apostles, giunsa sila pag-build ni Jesus, pinaagis mga kasakit. Munang naingon si San Pablo, gidagmalan mi, gilutos mi, gipakaulawan mi, gibato mi, gipanghinginlan mi, pero wa gid mi maunsa. Kaya nga naman, gisigihan sila umol ni Jesus. Hindot no? Ay daghang magpatambag nako, Pader, ang akong bana nangabit, ako na lang ning buwagan, nako ayaw, maunay mo panindot sa imong kinabuhi. Kay kanang mga kasakit, mauna na ang kamot ni Jesus nga nag-umol na to. Tanawan ng kon, imbis straight, lumiton niya ana-anaon. Mawa na tong iyang straight nga porma. Nyag na sobra, kuhaon, ilabay. Masakit ba yan ana? Kana bang naikuhaon gikan nimo nya ilabay? Kana bang usbon ka ba? Imbis ganahan ka maghigda-higda aning kumbintong bagong nahimo, ibutang ka adtong wa gyud kumbintong klaro. Ana baron. Nindot ba yan na? Ya usay sakit oy. Sakit na inana niya magunahon na ka. So sige higda nimo didto gakuto-kuto kay kalusnoon ay ka.
Ingnan ko dito Monsignor LD pag istorya na mo, Monsignor LD Layson man maori Paris priest dito. Ingon din siya, kaning kumbintuha padre kanang karaan na ni nya di jud kay ni ligon ang structure na mura na ginag ni sag diha nya. Kanang peligro kay ni siyag malusno. Ako ay patay ko ni. Isa ka Luis Ginoo na human man gyud ko sa kong term, pa man on malusno mura magi ingon ba ikaw dako-dako makanako basta ka nagi malusnoan ani. Nya magtan-aw ta diri ba nga nindot kay atong kumbinto bagong nahuman di gyud matarog makaingon sa kasakit oy pero kung mao man ni ang kanang naang pagmold nako isip lapok aron manindot aw di ato ning i-allow ang di man ako maoy pattern clay raman ko matud pang San Pablo lapok raman mi bahala na ang hands of the potter kay siya may tig design. Ganahan ba yaon ta kay ko nga mulakaw ko dinhi nga wa nay utang ba? Wa nay utang. Kana bang moingon bitaw ang Paris priest nga mosunod nako padre ay jud kabalaka ana andam kong mudawat anang utanga. Ana ba? Uy niingon man noon ay lang kog hasula ana padre. Nya ako sa di mas ako ganahan mo impose ngadto niya kay ako goy nagkuan ana nakigkontrata. O di pas ana sa ug mao ni Lord ana mao sad na ang atong kinabuhi naagyoy mga kasakit nya ang kasakit mao nay muumol nato to become a good path or nindot nga design tungod sa mga kasakit mao na kamong mga asawa sakiton gimos inyong bana ingna dayon salamat Ginoo mag-andam na kog kanindot ani. Ana, niya kamo sang mga bana, paantuso na mo sa inyong asawa, ina salamat Ginoo, mag-anam na jud kog kanindot nga bana ani. O, di ba? Ana, dili kay mangita kag nindot. Ayan, pangitag nindot. Kamo sa mga ginikanan, sakiton mo sa inyong mga anak, ina salamat Ginoo nga ni ay mga anak nga ingon ani kayawanon. Mao gid ni makapanindot namo ron isip mga parents. O, di ba? Niya ako sad isip pare salamat nga ni ay sige glibak nako nga mga parishioners ana di ba aron mao na ni makapanindot nako isip paris isip pare mga inaana mao din ay atong outlook mo na ang giingon ni Kristo nga aron magantos gyud mo ug aron mo nindot ang inyong kinabuhi ang tinuod gyud ay natong framework dili ang paglingkod og trono kung dili ang pag-alagad sa tanan og pagpakamatay para sa tanan. Munang niingon siya sama sa anak sa tao nga mianhi ako sa tiyang giingon nga wala mo anhi aron alagaran kun dili sa pag-alagad og paghatag sa iyang kinabuhi aron pagluwas sa daghang mga tao. Ninduta no? Alagad gidi ay muna nalipay kong ibalhin ko sa Compostela kay dako-dako gyud tong alagaranan no dako-dako gyud nindot kayo alagaran dito kay dako kay alagaranan dito sa mga structures pa lang murag dako-dako yung reperonon o dako-dako pa sang tukoronon ato dinhing atong parkingan nindot makianas tanano ato man ang ispalto dito tugwayanan gyud baka nana mo nang dako-dako gyud ang ato nonon pero ang ako lang sang gikalipayan kay nakadungog nako og ang pipila ka taga Compostela nagsigig ingon pader excited na kay ming di ka dire kana mo nindot magdungan tag pangalaga diha unsaon na nato pag-alagad. Ang problema lang nako karon kamong mga online parishioners. Kamo dinhi mahimo naman mo nakong online parishioners. Unsa man andam pa mong mutabang nako dito alagad? Kusga? Yes. Usa ra gyud inyong paagis pag-alagad. Unsa man? Palit og slat kana sa nindota na. Mao ra gyud na. Di natamo dito pasipsipon, di natamo dito pabugwalon, di natamo paalsahon ana mga simento, mga hollow blocks inana ayaw na palit lag slat. Kami na lay alsa dito. Kami na lang. Ano? Ay kabalaka. Sige lang yung palit.
So, mo-report pasad ko ninyo ha, o pila na namalit na tog slot. Ang atong grace or God's reward and complete elation, ang atong halin iabot nag 14,006 slots, naapay 685,994 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,065 na sad ka challenges ang atong nadawat. Ato na sang pakpakan ang namalit na tog slots. Salamat kayo. Ang atong si TUMM nahurot naman to siya para sa 61 kabalay. So, padayon lang tagpalit og slot. Nya unsa ganito ning slot, mao ni ang minimum, ang one slot, minimum donation nga inyong ihatag sa simbahan, pinaagi niining atong tumong nga ang pagbayad sa remaining nga utang nga 70 million para na sa atong kumbento. Usbon ako nganong nakautang tag 70 million, kaya na may mangutana. Ang original budget nato sa kumbento 35 million. Ang karong total nga nagasto nato ana 55 million. So naay difference nga 20 million. Tungod kay naghimo tag roof deck, nagbutang pagita og image ni San Vicente Ferrer, wa na nas original. Nagbutang tag elevator, nagbutang pagitag nindot nga kitchen, ni palitag additional nga yuta, o niya na pagi atubangan atong gihimong kanupi, wa gyapon na. So mo na siya. Og ang pinaka related sa kumbento, ang balay nila ni Cafe, kanhi kapitan nato din ni Cafe og ni Brad Titing Pipito, atong gibayran, gihangyo natong gubon kay atubangan naman siya sa kumbento, nasod na siya sa compound nato dinhi sa simbahan. So ang iyang balay nabati na kay di ay kumbintos loyo nga nagumbaw, unya ang ato sang kumbento nabati kay di asay balay sa ubos. Og thanks be to God, ni oyon sila. 50 million ang cost ato. Mao na 20 plus 50 equals 70. Na maligya tag SBF DAG para sa 35 million. Wa ganito mahurot o kahalin. Doon na pa yung mga 400 kapin ka slots. Ato na lang itong gi-close o ni-settle takaron sa pagkumpleto sa tanan aning 70 million. Mo na makasabot unta mo ani, no? Anya, unsaon pagpalit og slot? Ako na sa ning usbog pakita ninyo ang atong official information. Ipadala lang aning atong contact persons, pinaagi kwarta padala or sa atong GCash, pero ang akong GCash dili pa available karon, pili ala ning ubang GCash numbers o sa ato bakang bank accounts diha lang ipadala. Ayaw ipadala lain kay basig mahimong musimang sa mga kamot sa mga scammers. Mga igsoon, kining maong buhat sa pag-alagad mao ni ang tinuod nga buhat sa kaluwasan. Muna iampo nato ang ato mga government officials na dili na sila magsigig away, labaw sa tanan dili unta magsukmagay, ang buhaton unta mag-alagaray, magpasayloay, labaw sa tanan mag-inantusay para sa kaluwasan sa tanan. Ang ato laro mga igsoon dito sa Luzon area, labi na northern part, grabe ang pag-antos nila sa tulo ka bagyo karong niagi, si Krising, si Dante, o karon si Imong. Grabe ilang pag-antos. Unya, kamong mga government officials nga elected o appointed sa dagkong posisyon, magsukmagay ramo, kutob ramo diha. Ayaw, oy, dito may ungad mo atong lapok, saw mo atong mga baha dito. Dito ipakitag unsra mo kaligon, dili ka magsigig sukmag anang naang pansimbag, dadaan ng gloves, pakauaw lamos kinabuhi natong mga Filipinos. Siging papriso anang mga way kaso, siging pangkontem o udban pa diha, pangatake anang mga political kana ganing opponents, gastog bilyon-bilyon way kwintada-kwintada, gahilas-hilas na lang tas atong kinabuhi ni ana. Muwadwad tag-alagad para sa mga nagkinahanglan, dili kay muhago ta para sa atong personal na katagbawan.
makadaghan na kita nakadungog aning klasihas ebanghelyo, labi na gid mong gasigig simba, kay mabasa man gid ni. Nga dinhi di is kalibutan ang reality, magsagol gyud ang sagbot ug ang trigo, ang maayo ug ang dautan, ang mapuslanon ug ang way kapuslanan. Magsagol gina, di gina nato kalikayan kay nganuman ni amanggod ang kaaway din his kalibutan nga mao ang yawa. Siya'y tigsabod og sagbot, niya ang Ginoo say tighatag og trigo. Ilingi ako nun ang imong tupad, ing na sagbot ka o trigo. Ngutan ako no. Di ra ba na siya daling mailhan? Di ka kaila dayon ba? Kay pupariha raman sila og naong. Nya pupariha sana sila sinultihan. Ana. Pero matod pa diri sa tong ebanghelyo, nailhan sa dihang ni buswak ng ilang mga bunga. Ang trigo, mamunga man gitog trigo. Ang sagbot, wa man ginay bunga kay sagbot man, ug mamunga man way kapuslanan ang iyang bunga. Ana. Dinhi sad sa atong simbahan, di kalikayan magsagol gyapon ang sagbot ug ang trigo. Bisag kining nanimba karon, ni adinhi mga buutan, ni asay mga buangon. Kani ba kaning nanimba karon? Bisan gani kining nagbarog diring nagwali, usahay muranig trigo, nya usahay sad murag sagbot. Kay bisan mismo sa atong kaugalingon ba nato bang batasan, mag-ana-ana na, naagit tay pagkasagbot, naatay pagkatrigo. So ayaw na lang pag-effort nga mawa ginang imong pagkasagbot o kanang sagbot na sa imong kilid. Matod pa ni Hesus, ayaw lang. Ayaw pa ning kamot pag-ibot, ana. Ay mas stress ra ka. Huwata na lang ang ting-ani. Kanus man ang ting-ani? Ini kamatay. Kay ang trigo o ang sagbot, mga matay raman gina. Ang nakanindot lang, mamatay ang trigo, magbilin og bunga na maotoy tigumon. Ang sagbot mamatay, way bunga, sunogon og dritso. Di na ta maning kamot nga karong buhi pata, usbon ginani mong sagbot, dawata na lang. Og niya pagay mas nindot ay, himua paningkamote nga ang sagbot mahimong trigo. Ana. Munang naidrama sa Gyapos DYH unang niingon, hayop ka man, muhilak ka usab. Sa ato ba kanang hayop, tanawa ang mga hayop, lahi man as tao ang hayop, di ba? Pero daghan kay mga tao nga ang iyang best friend, ang iyang iro, ang iyang baboy, ang iyang bitin, ang iyang ilaga, ang iyang manok. Nga naman, ang hayop, pwede ra gid na matudluan aron mapuparihag tao. Pwede man gani tudluan ang machine, kana day mga AI day. Oh, di ba? Kuan man na, pwede naman matudluan. Basta maningkamot lang yung kagtudlo. Kana pa bang anak nimo nga igo ra nang nisuyop? Madara ginagtudloan. Kana pa bang imong bana nga igo ra ginang nagsugal og nangabit? Madara ginagtudloan. Kana pa bang asawa nimo nga yaw-yawan ra kaayo, nya kuan kaayo, materialistic kaayo? Pwede ra ginagtudloan. Labaw na gining pare. Pare, igo ra guning mangulikta, madara gining tudloan. Labaw na mo. Labaw na mo, pwede ragin mong tudluan nga mamalit og slat. Bisan kung medyo may pagkasagbot pa ng inyong utok, ang sagbot, baka na magsigunahon, dahil siguroon ta ng pari, kilisod mong gaita dinhi, siguroon na ito nagpalit. Sagbot man nga panghuna-huna. Ang bunga manggod ka nang mapuslan, sa ito pa, dili ka manghatag, dili na mapuslanon. Bisan pag naa kay daghan nga bahandi sama ng kwarta, ug di gay na nimo ipanghatag, ug para ra na nimo, nagpabili ng sagbot. Ilain na sang lingi sa imong tupad, ing na ang imo bang kwarta, sagbot o mapuslanon? Ing na kono.
Inasagbot. Oh, kanang imong pagkaon, kanang imong bugas, ug para ra ginas imong kaugalingon, sagbot ra na. Kay ang sagbot lagi, way bungang ibhatag, gausik lang sa yuta, sige siyang kaon, siyuta, para ra siyang kaugalingon, hangtod siya mamatay. Mao daghaman diha, gapadagko sa balay, tagpila ka buok balay, ang gihimo dagko kay mga balay, daghan pag yung balay, pero ang gibutang dito mga maidra, ana. Wa gyud magtan-aw nga kanang iyang balay o giya pa nang gipapuy-an anang iyang silingan nga mga way balay iniguan in town managpayong dito sud sa ilang balay naa ginas palibot sa iyang dakong balay nga way gapuyo ug iya pa nang gipapuyo didto ang iyang balay mahimong mapuslanon. Di ba? Kanang inyong mga sakyanan nga kamo ra gyud mo sakay-sakay unya iparking pagid ninyo sa agianan diha sa public road, sagbot na. Lingi-lingi adin wa ba'y mga sagbot din nga sakyanan? Wa? Perti daghana. Maglisod naman gani kag-agi, tanawang mga daan na to, labi na mga barangay roads, bisan gani ang national road, parkingan pa na, habul-habulan pa. Yan, mga sagbot na, dili mapuslanon kay para ra siyang kaugalingon. Si San Joaquin o si Santa Ana, ni bunga o Blessed Virgin Mary. Nga naman, kay nagsigi sila tuman sa sugo sa Ginoo. Ang ilang kinabuhi, gihalad nila sa Ginoo. Silang duha. Gitawag ni sila chaste and virgin couple in quotation. Pasabot, why sugo sa Ginoo para nila nga wa nila tumana. Chaste and virgin couple. Na may gitawag na to conjugal chastity, conjugal virginity. O unsa man na siya. Kana bitang una, wa mo maminyo nga nag-premarital sex. Sa ato pa, kada usa ninyo, pulos mo nag-amping sa inyong kaputli. Si Ana o si Joaquin, pulos sila putli, wa nag-premarital sex, hangtod gikasal. Pagkasal nila, wa sad sila magbuhat og mga malaway para lang sa ilang kaugalingon. Kana bitang mga couples na magsigig tan-aw ana mga porn, aron lang yun kunuhay makat-on sila sa mga style sa ilang conjugal life kuno, sexual life, mga animal mo. Bitaw kay kanang mga kasagaran nang gipamutang sa porn, katanaw sa kuan na panagsa. Di para lang ba kamo sad no. Ambot ang mga madre o mutanaw basta na sila basta kuan man na siya kanang haron sad ni masayod ba og unsay atong angay iwali. Di na lang ko mo elaborate kay katanaw sad mo ana ay lang ko nyog ilara nay uban din mga chase pag kayo. Ang gibuhat nila nakafocus sila sa pag-maintain sa ilang kaputli isip couple. Nagani wa sila kaanak. Ngano man kay giandam di ay sila para sa bugtong anak nga mahimo sang bugtong inahan sa bugtong anak sa Dios nga mo'y atong manluluwas pagkaninduta ng bungaha. Kanabang mga anak mo kamong ginikanan nya inyong umulon aron mahimong manluluwas. Lain na sang lingi sa imong anak ina sa inyong balay na ay manluluwas dito. Inyong balay ba na ay manluluwas o na ay tigtiwas? Imbis makaluwas, makatiwas. Nga naman, kay nagsunod sa balaod. Diri sa unang pagbasa, si Moises nagsulti sa supreme law, the law of God, supreme law. Maunay nag-govern sa universe, maunay nag-govern sa tibuok creation, the law of God. Nya giingon dayong Moises, mauni ang balaod sa Ginoo, mauni ang gusto sa Ginoo. Ingon sa dayong mga tao sa Israel, among sundon ang tanan. Di ba? Og mao nay gibuhat ni Saint Anne og ni Saint Joachim.
Mao sa nay gibuhat ni Mama Mary, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Mao sa nay gibuhat ni Hesus, dili ang ako kundili ang imong pagbuot mo'y matuman. Kumusta maron sa atong mga elected officials sa gobyerno? Nagtuman ba sila sa supreme law of God? Anaa magani dili mutuman sa Supreme Court? Nakaron sidebit lang tagamay. Kuan kay ron, ukay kaayo ang social media kay gahapon man tingal ito gipadayag na sa Supreme Court nga ilang gideclare nga unconstitutional ang gifile nga fourth impeachment para ni BP Sara katong gipada sa Congress ngadto sa Senate. Nagipirmahan og 215 ka mga congressmen in one day ni pirma sila sa fourth impeachment. Gibutangan na sa Supreme Court og period na in their interpretation isip the supreme body to interpret laws of our country, especially the Constitution, kay mao man ay atong gitawag og batakang balaod, the supreme law of the land, ang atong Constitution. Niingon ang Supreme Court, unconstitutional impeachment. Unya, they can file again o gusto sila adto na sa February 6, 2026 next year. Kay doon naman gunay gitawag ang impeachment di ay nga 1-year bar. Dili ka makafile og duha ka klase sa impeachment to same person nga impeachable. Unya kay upat naman ka impeachment ang ilang gifile na ay 1st December to, 2nd December 4 ba to, 3rd December 19, ang 4th February 5, 2025. Ang katong tulo, December 2024. So, mao na gibutangan. Unsa may reaksyon sa atong 19th Congress? Ang sa lower house, na sila mao'y nag-impeach na, nakadesisyon sila nga i-impeach ang Vice President, niingon sila primero katong paghatag lag clarificatory question sa Supreme Court, niingon sila, this is judicial overreach. Karon nga ni-declare na ang Supreme Court nga unconstitutional, ang ilang Speaker of the House, nabati nako sa gisulti sa ato na sa social media, this is judicial interference. Amo na sa lower house. Ang sa Senate, di ba ilang tong remand, ilang giuli sa Congress kay naasad sila yung mga questions nga ilang ipaklarify kung doon na bagyod sila jurisdiction ang kaning Senate. Ningingon sila, salamat kay gi-confirm sa Supreme Court ang amo sang baruganan nga kinahanglan gyud nga before i-hearing namo isip impeachment court before may mag-hearing ni ining maong impeachment sa Vice President, kinahanglang klaro nga natuman ang tanang proceedings. Ni-affirm sila sa Supreme Court. Nya kini nga desisyon sa Supreme Court unanimous. Sa ato pa ang tanan nga the whole college sa Supreme Court, ang mga associate justices dito, 100% maunay ilang desisyon. Unya, gibutangan din nila dito, effective immediately. Portira ba nilang lalis ang nag-unsay kalainan sa immediately o sa forthwith. Sikat kayo na karon immediately o forthwith. Kamo ako mong pangutanon, moingon ko buy slots immediately. Unsa pasabot ana? Ayaw uli sa inyo palit o sag slot. Immediately god. Ora mismo karon dayon. Kuha ang akong cellphone immediately. Ana ang magmangka. Pero naay mga lawyers or lawyer ba to or pipila ka mga legislator sa Congress, akong nabatian ang ilang rason insya kanang immediately wa man ay time frame.
Basta para nimo immediately mo na imong immediately. Nya niabot man gikan sa December to dito naman nila sa February 5 gihandle ang first impeachment. Immediately kuno gyapon na. Ana. Ambot lang. Nga bisan ang grade 1, bisan ganing wapa ka grade 1, ingon mong immediately igking mandayon na. I-off ng inyong cellphone immediately. Giingnan tikang immediately. Di ba mo? Igsunod balik ka na. Wapa mo na ni mo gi-off. Dool din na. Giingnan tikang immediately. Nganong galangay-langay man kadiya. Ana. Bisan ang mga way grado. Mama ganis una. Ingon magis mama. Diya nangaon mi ba? Nangaon mi. Ingon ni mama. Ipusa ng inyong giduaan. Kay gaduwa mami anang lubot bitaw sa sardinas nya among itamwag sa suga nya mo reflect man ang atos bongbong suga na mo ulang parilya akong maguwang laki sige dada ko'y flashlight anat tamog ako nasad ko ako tupad mami mama di atubangan sige na sa ko ana magug ako nya ako may pagkabuangon mangyud ko ako sa ay ako nasad ana ay mama ibu butang din gibutang na mo. Pagtautoran, ako na sagi ko, anak na sagi ko, ingon na sad ako magong, ako na sad, ingon ako, ay, unya na. Sus, kaaway, may langkaton bitang mama ang katong sardinas, na kanang kinuhaan sa sod ba? Di kita mo mutum, ihapak bitaw, naigo bitaw akong agtang. Sus, ang dugo lagi, initas dugo, isang, ating mayo, agas maing dugo. Sus, mama, dali-dali sa gako, ingos papa, si papa pertig yung kalmaha, galing ko na gan. Ini papa, laki-lak man ka diyang, patyon man ka na nimong imong anak. Ayaw, tabanga. Si papa, mura sa siyag Supreme Court ba? Relax na kayo. Wa sige panigan ba? Wa sige panigan. Kalma rin si papa, hilak-hilak man ka. Mama, gahilak. Pero siya, hapak na ako sa sardinas, butilya, ng lata, sardinas, hait ba yan nagkilid? Mauto, tungutos immediately. Pero alahi man, ang atong ubang mga lawyers, ang immediately day, why timetable? Basta immediately. It is subjective. Kung baga ba, it is subjective. Pero ako karon mo ingon ko ninyo, buy slot immediately. Kay mobalhin ako padong adto sa Compostela karong August 5. Kung mahimo, di na lang unta ko magdaan ng 70 million. Sus, ang ato rong report mo kini. God's reward and complete elation or grace. Ang atong halin, iabot nag 14,781 kaslats. Naapay 685,219 kaslats na available tag 100 pesos per slot. So kung doon na mo'y 100 pesos karon kamong naminaw nako, by grace immediately. Ingon ka, Father, pwede forthwith lang. Ibaw sa mo kung sa'y meaning anang forthwith. Ang akong nadunggan, malingaw kong paminaw nila, o murag convince ako gamay, ang kalainan kuno gamay sa immediately o sa forthwith, maoni. Ang immediately karon dayon, ang forthwith isunod dayon. Isunod dayon. Pananglitan na kay gibuhat. Mayon ko, do it forthwith ha. Pasabot, forthwith. With man. Sa ito pa, isunod sa imong gibuhat karon. Awa mo kakuha. With your present business, isunod na siya. Ayaw pangitag laing business. Kana mo isunod mo ng forthwith. Pero immediately, stop everything. Do it now. Na siya. Sa ako rasa ng wa man sa ni klaro akong understanding. Pero mauna buy slot immediately. Nya kun maingon sad mo pwede forthwith, Father, okay ra gyud. No? Isunod dayon na inkaduna pa man ko'y budget karon, Father, sa akong maintenance o mapalit na rin ako akong maintenance, I will buy forthwith. Kana okay na, no? Constitutional gyapon na. Joke lang na. Unsaon pagpalit og slot? Ibaw mo. Kani, ato na sang ipakitag balik ang atong official information. Mao ni ang atong
kana ganing mga bank accounts, pwede na ninyo i-bank to bank, pwede sad og GCash. Ayaw las akong GCash karon kay puno na kanilang ubang mga GCash accounts, or ipadala sa kwarta padala, i-address lang nga rin ako or sa aning mga ngalan na atong gi-publish dinhi karon. Og mao ni siya aron nga moabot gyud ang inyong donation diri. Unsa may mahitabo kung magpalit aning slots atong mabayran ang mga tao nga maoy nakapahuman anang atong kumbento. Ang atong kumbento 100% humana na. Functional na ang tanan. Pero tungod lagi kay naapay balanse, dunay mga tao nga nakapahuman diha nga wapa nato mabayari. Nya nagbayad na to sila sa ilang mga tao, labi na ato mga contractors, humana nilag bayad ang ilang mga tao nga nagtrabaho diha. Sila na lang moiwa nato mabayri. O kung kita magtinabangay para ani, we act like a body, dali ra kay ning mahuman. Palit lang ginagmayng slot. Salamat daan. Hibaw ko ang taga Compostela, niingon sad sila, Father, excited na kay may muari ka dire. Naku, magdarab akong 70 million. Don't worry, Father. Mutabang mi ana. Ambot ka o mutabang ba sila nga mahuman? Lasig igo ora nga. Oh, kaya nga atong taga Compostela, online parishioners man nato as of this time. Kamo may akong territorial parishioners. Ang tibuok kalibutan outside gani sa atong parokya o outside Cebu, outside the Philippines, there are thousands of them, if not millions, nga nagsigig sunod nato in order to kaning participate aning atong misa. Muna, salamat kay ninyong tanan. Nya labi na gyud mo gamit mo immediately, by grace immediately. Pero og may sad mong forthwith, okay ra sad na. So yan po nato ato mga government officials, labi na dinhi sa ato mga local officials nga ang ila untang immediate action para sa kaayuhan sa katawhan ila untang buhaton. Yes, nindot gyud ang impeachment kay naa man kay nakit-an kadautan. Sama anak ko no sa Vice President, nag-usik-usik siya sa iyang confidential fund na 125 million pesos. Wa ko no ayuha og gasto. Mo nang i-impeach siya. Doon na say nagdag impeachment nga wap adawatas Congress before sa election ang kadtong Duterte's group. Aon sana Duterte's youth nga mga congressmen sad nagdasa to silang impeachment against the president. Unya ang ilang gibutang dito dili 125 million but billions of funds ang ilang gi-accuse. Hinaot unta dawaton sad ni sa atong 20th Congress aron tagaan sa higayon nga kining mga tao sad nga ni-complain against the president matagaag husay kung kanang ilang giingon nga billions nga nangawa ayuhag gamit tinuod ba? Kay mo masanay hagit. Kay matud pa sa lower house, sa Congress, niingon man sila, we need to be faithful to the Constitution. It is our duty to entertain impeachment complaint. So hanaot unta mga congressmen, labi na sa 20th Congress, entertain all impeachment complaints properly, constitutionally, and we will praise you. Mahimo mong mabungahon. Giklaro ni Kristo mga igsoon nga naa di ay mga tao nga magtan-aw pero dili makakita, unya maminaw apan dili makadungog. Ingna ang imong tupad, ingna nakakita ka na bang magtutok nimo bitaw, unya ang mata ni saylok. Nya kanang magsigig lurok ang mata gatutok nimo, nya gasikag tabi. Nya wa raday kadungog. Lapos ras pikas dunggan. Mao ni silang mga tawhana ang dili makasabot ug dili sad makatuman sa mga pulong sa Ginoo. Sa unang pagbasa, si Moises maoray nakakita gyud og nakasabot, nakadungog og nakasabot sa pulong sa Ginoo. Ang mga tao
ang naa nila kahadlok, gakurog, nya alingog-ngog tungod sa kasaba sa dalugdog o mga trompeta, nga tingog sa trompeta. Pero si Moises nakig-istorya sa Ginoo, nagkasinabot sila. Pero ang mga tao, ang nadungog nila, alingog-ngog. Mabitan na magsigitag baligya din higslat, alingog-ngog. Hilingi ako no imong tupad, inawa ka alingog-ngogi anang slat ni Father? Di na alingog-ngog para nimo. Niya kung makadungog ganay ka nga moingon ko palit mog slat, niya makasabot din ka, malipay dayon ka, aliwat kang Moises, kamao day kang maminaw. Kamong mga asawa, dili mo alingog-ngogan anang inyong bana? Dili? Kamo sang mga bana, dili alingog-ngog inyong asawa? Kana bang di nakakasabot siyang gitabi niya, may kahilom ko di ako, saba ba ni mo eh? Di ka anak. Ay, manggi mo maningog. Pasabot, gatabi ko diri, nangutana ko ninyo, mura lagwa. Ni ana din nanimba na, nagtanaw pero dili makakita, namati, pero asa na? Namati pero dili makadungog aon sige unsa to pagsulti. Tungod kay gipiyong nila ang ilang mga mata o gisampungan ang ilang mga dalunggan. Duna di ay nakita sa Ginoo ani mga tawhana nga duna gid sila'y act of refusing. The act of refusing kana bang buhat sa pagsalikway sa Ginoo. Kana bang tinuyuan gid nimo nga piyongon nimo imong mga mata. Naminaw bitakos mga balita, ang mga vloggers hasta atong mainstream media gasigig ingon pangbaha porti nagyong dagkuas baha, traffic pay imo dito sa Manila hasta din sa Visayas pagkadagkuag yus baha. Nya naa dayon ni report kaganiha akong nakita sa vlog niingon dayon nagpadayon ta pagbuhat sa atong mga flood controls gikan atong 2022 hangtod karon mga 9,000 na ka flood control ang atong nabuhat ug mao ni hinungdan nga nakahatag yun og dakong tabang sa atong katilingban nga dili kayo mo grabe ang baha. Kay kung wa pa ning atong flood control, purti na yung grabihas baha ni arang-arang na ni Ron kay naatay mga flood control. Nya naa pagid tay mga 5,700 nga buluhaton hangtod na sad ni sa mga 2026 ang atong pagabuhaton nga flood control all over the country. Pasalamat ta nga nagpadayon ta pagbuhat ani kay kun wapa mo grabe gid unta ang baha. So dili pa gid ay grabe ning baha. Mo grabe pa gid ni kun wa pa di ay nang ilang flood control. Nya daghan kay gasingon asa naman tong flood control? Napulos naman lang ni flood, wa na may control. Kinsa ka nila ang wa kakita? Kinsa ka nila ang wa makadungog? Nasaroy bag-o nga isyo ang atong presidente nakigistorya sa presidente sa Amerika niya ang ilang final nga gikasabutan nga kung mag-import ta didto sa Amerika sa ilang mga produkto. Unsa to? Amo ba to na? Kung kita maoy mo import nila, chargean ta og 19% na tariff. Pero sila maoy, sakto ba to? O kitay mo pasod og produkto ngadto nila, chargean ta og 19% tariff. Kung sila mo pasod og produkto dire, zero ang atong i-charge nila. Sa ato pa wa sila gasto inig pasod nila sa ilang mga produkto bisag unsa pa nakadako og unsa kagamay. Pero kitay mo pasod ngadto sa ila og kaning produkto na anay gipatong daan nga 19%. Listen no. So kung kitay mo export, mo samot ka, dako ang atong gasto, o kitay mo import. Sakto ako kasabutan na, bugo man ko anang iyon sana. Basta ka, sa aning maong agreement, maalkansi tag 19%, kaya ang ila, zero man, against ato 19. Ang charge sa Amerika na to,
19%. Ang atong charge sa Amerika, 0. Nya mo na ilang agreement, mao na ang atong gitawag og panag-alayon, panagsuportahay sa Amerika o sa Pilipinas. Ingon anak ko no, kalig-on ang atong pagsinabtanay o pag-alayon. Our strong allies. Ano? Nya, lingi ako no imong tupad, na sugot ka nga chargean ti kag 19, nya 0 lang ako. Sugot, na ikaw, og ikaw mo ay manghuam na kog kwarta, chargean ti kag 19%. Pero ako'y manghuam ni mo kwarta, walay interest. Nya mao nay atong panaghigalaay. Masama na, fair na o unfair? Unya kita'y musod sa Amerika, hala visa gyud, visa, hala sud anang daghan kaayong exam nga hapit na lang ta musod sa lungag sa dagom una ta makasod sa ilang nasod, pero sila'y musod dire, why visa? Ana. Kung kita mo imo trabaho dito, halatik anang mga exams, bisan ang ato mga professionals dire, mga nurses, unsa pa na diha, musod kay ka dito og mo trabaho, halatik anang daghan kayong exams, una pa ka makatrabaho dito sa ila, pero sila mo trabaho dire, why exam? Maunay atong pag sinabtanay. Unsa man na, okay na, dili. Ambot lang ninyo. Ako igo raman kong nisulti. O niya, maubakha ni ang naminaw sa Ginoo? Maubakha ni ang tinuod nga pagpatuman sa sugo sa Ginoo nga nag-ingon, paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo? Higugma ang imong isigkataw sama sa imong kaugalingon? Nahigugma ba ang mga Americans nato sama sa ilang kaugalingon? Ambot lang. Igo ra kong nangutana. Ingno nasad ko ron ninyo, Father, comment. Kamo kuno kamo ako mong pangutanon. Andam ba mong mupalit og slot hangtod mahurot ning atong 700,000 nga slots? Kusga. Tanawa, di ba? Wakabot katunga ang nitubag. Mga ni desisyon gyud mo nga sampunga na mo among dunggan og piyongo na mo among mga mata, pero bahala na mo diha mo report ko ninyo kada adlaw jud ko mo report ani ba. So ang atong God's reward and complete elation or grace mao na lang ni atong slot kay nahurot naman tong si Tio ato na tong gihunong. Niabot ng atong halin sa grace og 12,662 ka slots, napay 687,338 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya naa ni 70 slot challenge nga tag 7,000, 60 na sad ka challenges ang atong nadawat. Atong pakpakan ang namalit na tog slots. Salamat kaayo. Ang dako-dako taghalin gahapon da. Unya kaning unsa gito ning slot? Minimum donation para sa atong particular project nga mao ang pagbayad karon sa 70 million nga atong nautang tungod aning kumbento. Wa ra ba jud ko katilaw higda aning kumbento ha, pero nakasakay-sakay ko sa elevator diha, pero wa ko kasuway higda pa sa ako untang gidesign na kwarto kay balhinon man ta. Pero sige na lang, okay na lang na, para na lang na sa sunod nga mo administer na sa aning parokyahan nya kita lay ako lay mo pasan padayon sa 70 million kuyog ninyo, wa man sad mo kahigda diha. Pero para na sa mga pari o mga kauban niya nga mauna sa imo puli dinhi for another term. Ana, okay ra na ninyo dili? Hoy tubag mo tana inyo na sang gisampungan ang inyong dunggan o gipiyong ang inyong mga mata. Okay gyud kayo na ngano man
sama ni Kristo, siya'y nahigugma nato, kita'y nilansang niya sa cross. Ato ang kaluwasan, iya ang kamatayon. Ato ang kalipay, iya ang kasakit. Mausa na ako rong isulti sa sunod nga pari nga mupuli nako, imo ang kumbinto, ako ang utang. Imo ang kahayahay, ako ang kahasol. Di ba? Ana na siya. Pero doon na at tinuod, magbitaw na. Nya, kung mukuyog sad mo nako, ingnon sa nato pagsulti nga og tuan ako sa Compostela, labi na sa mga taga Compostela, oy, ready na mo diha ha? Excited na ra ba kuno kay sila mo adto ko dito? Hilas ba ya? On bitaw nato. Ako maning mailhan ko, excited na sila kay nigabot na ko dito mo increase maning halin nato sa slot. Ay ang ako rabang bana-bana aning atong slot, murag mahurot ning atong grace, murag mga 2 ka tuig ngadto 3 ka tuig ikan karon. Pero dali ra ning mahurot kung ang tanan unta gyung naminaw nako diha sa social media. Kamo ba? Kamong tanan nga naminaw nako sa akong homily, mopalit lang gid untag usa ka slot kada semana. 100 pesos ra gyud. Kung di lang gid unta mo magpabungol-bungol ba? Nya dili mo magpabuta-buta nga moingon gid mo wa mo'y kwarta pero naa di ay mo'y 1,000, naa di ay mo'y 3,000, naa di ay mo'y 500. 100 ra man gyud ang slot. Di ba? Nya unsaon man na ninyo pagpadala? Sayon ra kaayo. Maagi ka og Palawan, maagi ka og kanang unsay na ML, maagi ka og Cebuana. Ano? Hatag lang dayon. Ingkasa man ipadala pa dir. Ato'y pakita ang atong mga kuan, atong mga information. Tanawa. Ipadaba sa atong bank accounts, sa ato bang GCash accounts, o niining mga ngan, aning mga contact persons nato dinhi. Na adiha si Padre Crescenciano Ubod, na adiha si Bernardo Jacobi, na pa si Nara Laborte, Remedios Ocaba, na pa Idna diha Barosa. Kana buhi pa man na sila tanan. Ana padadi na. Nya ila din ang claimon, ila nang ihatag dinhi. Mao man ay ato mga trusted persons. Siya rog wa kay 100. Unya kon inyo nang buhaton inig ka August 5. Na tinud-anay gyud inig ka August 5 wa na ning 70 million. Kung dili lang gyud ta mo choose nga sampungan inyong mga dunggan ug inyong piyongon inyong mata. Buta gani, hastang buta kamo magani mo hinol og pilay na dawat niyang kwarta. Ang buta ba makakita og pilay iyang kwarta, ikaw siga kay kag mata, di ka kakita nga ang imong kwarta sobras 100. Di jud ka kakita ana. Ang buta gani makahinol man nga. Ang kana gani na magkatakantang buta niya akong tunulan. Hay salamat padir kadako ani imong gihatag. Kahibaw man siya nga ang akong gihatag 300. Kamao siya mo ana muhinol. Kamulain may inyong hinulon. Pabuta-buta dayon. Mao na nga kinahanglan gid ay ta mo desisyon nga ablihan nato ang atong mata, ablihan atong dunggan, ablihan pagid ang atong kasing-kasing ug anha mosod ang wisdom of God. Unya kun mosod na nato ang wisdom of God, makasabot na ta sa atong kahimtang, mosod dayon ang kalipay ug kalinaw. Mo na si Moises maura gyud malipayon ug malinawon kanunay sa ilang panaw. Ang mga Israelita kasagaran gid nila nga di gyud ganahan mo tan-aw sa Ginoo, kanunay magreklamo, kanunay magbagulbol. Munang nangamatay gid sila tanan didto sa desierto, way nakasod nila sa promised land katong original nga kuyog ni Moises. Way nakasod. Naapil pa gid si Moises kay mga reklamador kay sila. Ginganlan sila sa Ginoo mga stiff-necked people, mga gahig ulo. Kamusang naminaw nako, nya magsige na magpalit og slot. Congratulations, makasod mo sa promised land, the kingdom of God. Nya unsa man ang kingdom of God here on earth? Kana bang naani mo ang lasting peace, lasting joy, and lasting contentment.
dili ka ma-stressed, dili ka magdepresyon, murara kag way sakit, mukalit ra jud kag kamatay nga malinawon. Maura gyud na. Di ba? Oh,